Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Mga opisyal sa DPWH Davao Occidental District Engineering Office gipasakaan og mga kaso kalabot sa ghost flood control project sa probinsya. Usa patay duha samdan human na kuryentehan dihang nag-install og poste sa solar light sa Surala South, Cotabato. Nagpakatag og bomb threat sa duha ka eskwelahan sa Davao City nga usa di ay ka 14 anyos nga lalaki na rescue. Mag-amahan, patay human na bangga ang gisakyang motorsiklo sa kasugat nga truck. Inahan nga angkas, samdan. Special Investigation Task Group Antatiko. Doon na lead sa mipusil patay sa kanhi empleyado sa National Irrigation Administration Region 10. Mga delegado sa Batang Pinoy Games, nangandam na una ang pagsugod sa kompetisyon ugma. Young P-pop group nga Cloud 7 makigduyog sa opening night.